nakabuhat kami sa among buhaton, pinagi Santos sa bautismo. Niya ang imong mga anak, palipayon nga nagadawat kanimo dili lang dugay, pinagi Santos sa bautismo. Bautismo sa Sitopo. Sudah enak naik apa?
Ning, picture na. Mahaling kapunon, niya si Sister Rosalie. Malipayon siya, nagdawat kini mo, nalisang sa Kristo. Kung di kapunon, ako ang Kristo ni Krista, malipayon siya, nabapis sa kanya. Salamat sa mahal, sa anak, sa Santo. Amen. Sunod. Mahaling kapunon, niya si Sister Rosalie. Malipayon siya, nagdawat kanimo, sumod sa mensahe, ngayong alunggan. Hapunon, malipayon siya, nagdawat kinagisan ko sa bautismo, pagkisa, bautismo sa Krista. Malipayon sa bautismo sa kanya. Sa ngalan sa mahal, sa anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sino mo kada sa kado kay nagbabis study ini pa ito. Lakono ko man. Dagan dagan mo pumunta na ako. Bangon na nganong ka unsa na. Anong Adventista mo? Anong napadulong mo sa Adventista? Di ba? Pero may istorya ano pa. Mama, mag-ipost na niya pag wala na akong isip. Yun na lang na. Ngalan sa mahal, sa anak, ng Espiritu Santo. Amen. Dali lang. Ha? Ilan sila ko ilang ko. Tursi ka tursi. Tursi mo ka buhok. Mahal ang kapunon, niya si Ate Arlen. Tungkol sa mensahe ngayong alunggan. Malipayon siya sa pagdawat nini, malipayon siya sa pagdawat nini mo, ingon na ikaw, iyang personal na maluwas. Pinagi Santo sa bautismo. Dali lang mo ganun. Kung nini kapunon, ako ang bautismo sa Pilipinas. Malipayon siya sa pagkabautismo kaniya. Ngalan sa mahal, sa Malipayon anak, ka ng nga. Espiritu Santo. Amen. Mahal niya sa Ate Arlen, siyang kumatanon. Puso ng mga saksap sa mga papa. Son, malipayon siya siyang nagdawat kini mo, pinagi sa bautismo. Kung nini kapunon, ako ang Kristo ni Krista, malipayon siya sa pagkabautismo kaniya. Video. Sa ngalan sa mahal, sa anak, ng Espiritu Santo. Pila mo? Dagan. Tursi. Tursi ka. Dili. Kaliguan pa dahil ka. Mahal niya si Father Bernard. Umunsap si Luisa, siya pangalan asawa. Ugangan, malipayon siya nga nagadawat kanimo. Malipayon siya nga nasunod kanimo. Malipayon siya nga magatuman kanimo. Paglabas na, malipayon siya nga nagadawat kanimo lagi santo sa bautismo. Kung ginagapuno na ang ministro sa Metropolita, malipayon siya nga magabautismo kanimo.
Dali lang. Dali anak lang. Ha? Pinahawin mo sa pagod. Hawi good. Ano? Sunod mo na ako? Si Jamila sunod. Ikaw sunod. Man, niya si Sister Vine, malipayon siya, na mag-usap sa kinabuhi, malipayon siya, na masunod sa pagkukuton, pagkukuton na, malipayon siya, na dalawang kimay mo. Ngayon ay ikaw niya, pinasalang matiwas, lagi sa mga sikosis mo. Huwag mga kapulo na ang salita, dahil sa mga kabutis mo kanila, singalan sa mahal sa anak o Espiritu Santo, ang Hawin. Paano mo? Kamala dahil sa nila. Siya mo. Pinakauna ni Anya. Si Kwan sa sunod. Captain. Siya. Captain. Amahan ng kahaponon, niya si Sister Jamila, malipayon siya, Nahurot lang. nga nagadawat kanimo ingon nga ikaw iyang personal nga manluluwas. Malipayon siya nga musab siyang kinabuhi, ug malipayon siya nga magatuman sa iyang pagbubuton. Ug tungod niya na, ang kahaponon, malipayon siya nga nagadawat kanimo pinagi sa bautismo. Ako usab ang ministro sa balita, malipayon usab nga magbautismo kaniya sa ngalan sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kung kasi pang gabi doon. Ay, dari na. Anong una na batas mo? Hindi ko pulawan na. Sa kami nga na ulit. Yaman, tinan. Sakto-sakto. Nagwala hita. Juan, niya si Father Daniel. Malipayon siya. Nga nagatawad kanimo. Ingon nga ikaw, iyang pusalang manluwas. Tungod handong niya uban sa pukli malay. Na sila magkita, sa Tatay Mario, na nagagitong puliran kung ikaw makabalik. Kung magkapunon, malipayon siya, nga magsak sa kinabuhi, kung kandam sa pusalang kanimo. Ikaw, iyang pusalang manluwas, na isang sa bautismo. Kung hindi ka puno, napusa ang ministro sa mga balita, malipayon usab ang mga bautismo kanila, sa ngalan sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang video. Cellphone ako. GC. Tuman, tuman. Kami GC may tigit ko. Picture na. Video mo ka. Video ka ng tama. Mahal ka puno, niya sa Sister Hanay. Sa iyang pagkabatanon, hanggang sa matalikdan ang pagkabatanon na kalipay, hanggang sa masunod sa iyong kalipay. Pinagi sa pagtumang sa iyong pagkabatanon. Kung kaya na malipayon siya na nagalawat sa iyong mga ikaw iyang personal na manluluwas na isang bautismo. Kung hindi ka puno, ako ang ministro sa mga balita, malipayon usab ang mga bautismo kaniya, sa ngalan sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nilagay niyo. Nilagay. Samban. Samban.
niya si City Island. Ban. Tungod sa Tigsay, ngayang nadunggan. Siya malipayon sa pagdawat dili. Mas Siya nandun nila. malipayon ang kadawat sa kanimo pinagi Santos Francisco. O pinikapuno ng mga Kristo sa kulita, malipayon ng mga bautismo kaniya sa ngalan samahan sa anak kong sa Espiritu Santo. Amen. Ito rin eh. Malapad na. Tura na sila kanan no? Naman ako mo dito. Kung kapunon, malipayon siya. Anak, malipayon, ginagawat kanimo dili nagtugay pinagi Santos na bautismo. O kami nagalaom mga human ini. Ano na mga
Dapunon, ako ang Kristus ng balita. Ako ang pataas, ang ating magamot, nagasulat ng Espiritu ng Hanan, ang may bukwan, ang mga gamot na kung nagapantong kanina. Ang panalangin kanina, ang pagkapanalitong kanina. Kung siya man ang inyong malang Espiritu, mamoy magabiya silang mga hunang sitkasin, na magalikon silang pagtuloy ang kanino. Kaya diya kalito man, amo masiguro ang sito at kinabuhi na wala kayo kapag-Israel. Kaya kanilang mga kusok, kaya sito ang dalawa. O kanalitin sa sinaman, sinaming virus, ang kakasa sila, kanunay sito lang kinabuhi. Amahan, mga pagbiyan at pagbiyan sa namin, hindi hapon, naglagyan yung mga panalangin sa mga pagbiyanan. Financial, kumatiyan, ikalita, pagbasanan sa ilang ang naman ng kahayag gano'n nila nagatunan, mahirap sa piling kahayag, ilang mga gana, ilang pamilya, pagbasanan, ikaw makita ilang pamilya. Ang tabangin siya, ang ilang mga pangalan, tunay, pagbasanan sa kahang kinabuhi, ang ikaw nakalik. Awan na mo sila, marambayang yung pamilya. Kapagatuloy ba din mo na ng langit ng kuyanan, para kutin mo na kami. Ako, siguro, ang nunong na malipay, Sana all. Snowy na nabuhat ugar ka, Snowy na nabuhat ugar ka, Snowy na gabuhat ugar ka, kay gisugo man sa Diyos. Mi bunda kang ulan, dayon mi baha, mi bunda kang ulan, dayon mi baha, mi bunda kang ulan, dayon mi baha, ang arka nasirang lutaw. Ang arka naglutaw-lutaw sa mga balon ng paibabaw. Ang arka naglutaw-lutaw kahit sa Diyos man gitanaw. Singgit, singgit, singgit ang mga parinti ni Noe. Pasakya kami kay malumos kami, tubag si Noe sa iyang parinti. Ang arka nasirado na, ang arka naglutaw-lutaw sa mga balon ng paibabaw. Ang arka naglutaw-lutaw kay sa Diyos man gitanaw. Kay sa Diyos man gitanaw. mahitungod sa pagkaon. Ang pagkaon, mga kaigsunan, importante. No? Importante. Tungod kay giniatong lawas, templo ni sa Ginoo. Ug ang balang espiritu nagapuyo nini. Kay templo man ni sa Ginoo, mao nang atong karon tun-an unsa klase nga hugaw ang makapahugaw sa atong lawas. Matud ba nini? Ang sulbad sa kalibog sa pagkaon. Ang tanang mga butang, matud pa sa Genesis, Kapitulo 9, versikulo 3 hangtod sa 4, ang tanang mga butang na nagaliyok o puhi, mahimong kanon, alam ka ninyo, ingon nga mga utanon o mga balili, gihatag kaninyo tanan. Kung atong ibalik sa unang panahon, ang sinugdanan, ang pagkaon sa tao, mga utanon. But after sa lunok, kay wala may mga kuhan, mga gulay, mga utanon, kay patay man muna ang gitubutan sa Ginoo, pagkaon sa karne. Apan ato tunang karon unsa nang klase nga karne, no? Kay matud pa sa ikaw ng Korinto kapitulo 10 versikulo 23 kanayon. Ang tanang butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makapalikon. Sa 12, ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot, kanako, apan dili ako makapaulikon bisan unsang butanga. Bot pasabot mga kaigsunan nga ang tanang butang maayo. Apan dili tanang butang makaayo sa tuwa. No? For example, usa lang ang panahon, si Pedro
Pedro, kuban siyang mga kauban, nagbisita dito sa Maong Balay. Unya, samtang ang tagbalay, nagaluto pa o paniog tumato o panihapon, nakuha sa natagpilok, natulungan sa kaliba. O kaya ang pagtulog, nasa'y nakitaan nga pananawon. Matot ka rin eh. Sa iyang pananawon, dunay tingog na nagarayon. Tumindog ka o maghikay ka iining mga pagkaon. Nagpadayon. Kung iyang nakita ang langit ngay nablihan o ang usa ka butang nga nagkanaog ngayon usa ka habon o dito sa habon, dito sa sulod na dito ang nagkalahi nga mga mananap. No, wala mang giganlan apan na dito nagkalahi nga mga hayop. No? O niabot ka na ang usa ka tingog ka nagingon. Tumindog ka, Pedro. Pag-ihaw o kumaon. No? Anan siya. Makakita niya sa buhat, Jess. Apan si Pedro mingon, dili ko Ginoo. Dahil wala pa kayo na po nakakaon nga dili pinalaan o mahugaw. Muna ang tubag ni Pedro. Ato ka na sa Suglano na, ato sa samong balay. Aron, putang sa Ginoo sa Garden sa Eden, wa yo'y problema. Wa yo'y kamatayon. Walay balatian. Walay virus. Sama karon. No? Apan ang pangutana, nganong miabot man ang balatian? Nganong miabot man ang kamatayon? Nganong miabot man ang problema? Tungod kay ang Ginoo, nag-ingon siya. Adani ba? Makakaon ka mo sa tanang bunga sa kaon dinhi sa tinuwala sa Garden sa Eden, apan kanang sa tungha ay mukaw. Kay kung kamo mukaon, kamo mamatay ka ng words nga mamatay, dili po pasabot nga mukanta mapatay na ita. Ang words nga mamatay, kanang dunay kamatayon. Mamatay mo. Mauna nga si Iba, sa laktong ng pag-istorya, bikaon ng yun, kitagana si Adan, so nakasala sila. O dito, ilang matigdan nga sila, hubo na, o, may pahawa sila. Nalago sila. No? Nalago sila, tungod na naulaw sila. Apa na nakanindot na mag-isunan, kay gitawag sila sa Ginoo, gipangita sila sa Ginoo. No? Dahil ibasa naman mo. No? Sa laptop yung pag-istorya mag-isunan, si Adan ug si Iba gikan sa ilang pagpuyo sa Garden sa Eden nga puno sa kalinaw, puno sa kalipay, way problema, way kabalaka, way balatian, way kamatayon. Nausap mga kaigsunan tungod sa sala, tungod sa ilang pagsubak sa sugo sa Ginoo. Mao na nga gipapahawa sila sa Garden sa Eden, gipagawa sila sa Garden sa Eden, ingon sa Ginoo, ukat karon kamo mabuhi pinagi sa tulo sa inyo singon. Dito mga kaigsunan nagsulod. No, naanay mga balatian, naanay problema, naanay kamatayon. Apa na kanindot na kaigsunan tungod Ginoo nagingon gigugma sa Ginoo kini nga reliyon. Kung dili tibuok nga kalibutan, buto sa bot. Kung unsa nga kalibutan iyang higugma, labaw ang tao. Kung tungod siyang gugma, iyang gipadala ang iyang bugto nga anak. Nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Sa last portion sa 1:36, ang mutong musalig kaniya, dili siya mamatay, kundi makabaton sa kinabuhi ng wala na katapusan. Mauna mga kaigsunan, mauna yung rason, nganong magbuhat tao, maayo. Nganong magkinabuhi ta, uban sa Ginoo. Nganong mulakaw ta, uban sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo, doon na sa isaad, kinabuhi ng wala na katapusan. Ang saad sa Ginoo mga kaigsunan, dili naguna. Nung wala dili, kung dili naa dili sa kulihan, kaya makadawatong sa katong tao nga mupadayon sa pagbuhat o maayo. For example, nagtrabaho ta sa gobyerno, pagka-December na ay bonus. Kinsay makadawatong bonus? Katong mipadayon o nagundang. Ang nagpadayon, mula ngayon sa Ginoo sa 24:13 sa Mateo, ang mupadayon hangtod sa katapusan, mamaluwas. Ang mupadayon, mga kaigsunan, bot pasabot nigo, ang nagapadayon sa pagbuhat o maayo. Ang nagapadayon sa paglakaw uban sa Ginoo. Once ka naglakaw ta, kanang words ka naglakaw uban sa Ginoo. Video na po ko dito. Dili ka dalog langit. Apan ang Ginoo, ang Ginoo, no? Muna nga ato lang tunan kung usa di espesyal
nga adlaw ang iya sa Ginoo no abot ko diha. Apan ngayon yung pandemic na igsunan, muna nga dili naman ta makawali kanang iya sa public. Gabi mo dun tayo wali, apan ubos pandemic mo ni kahimo ta tagtulo mo lang kadlaw. At least nga nalipay ni kanamo nagasuporta nini labaw sa nan. Pasalamatan na to ang atong mga katalon gikan sa ruwas sa mga luha ni Brother Elilugo. No? Na motos lang mga katalon sa atong Indonesia sa ruwas. Kung katong naghataw ko siyempre mausap ko to ang ato na presidente sa youth hindi sa katipunan ng mga Steven Mayo upan sa nag-decide sa ato mga youth leader sa katipunan ng Charles na susunod. So, singalan sa Sutubo, Street Charts, kami malipayon sa American Sinuha, na pinagkatong makaisunan, na bago nakipiskuhan na sila no, welcome sa atong nadugan sa pagtong. Ang atong unuhan, mga kiksunan, pausa. Paglakaw, kaupan sa Ginoo. Isa ka sa kamuhat ko, wala tayo angay kahadlukan. Bisan pa kining pandemic, kining virus. Ang virus mga kiksunan, so, hadlok mo na siya. Taman 2 minutes Pero ang na lang. atong kalukan, Messenger. kung wala ka, diya, Ito sulo-sulo dito. Oo. Ito kung video. o tungod kay, ang virus na gano'n namatay, paglakaw, kauban sa Ginoo. Importante mga kaigsunan sa Batagbunya, sa Batagdaron, magalakaw ta nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Usa sa mga apostoles ni Hesus sa Ginoo, ako mo ang dalan, ako mo ang kamaturan, ako mo ang kinabuhi, kung walay makaadto sa mahal, gawas pinagi ka nako. Mao na ang minsay sa awit nga atong nabati tili palang dugay, nindot kayo mga kaigsunan. Tungod kay ang minsay sa awit naguluhan unang kanayon, si Jesus ang tulay. Nakaibalo pa mo nga nung si Jesus ang tulay? Sa inyo po nahuna nga nung si Jesus na himong tulay. No? Kung atong sugdan sa sinugdanan, ang Ginoo nagbuhat sa langit o sa yuta. Tanan nga mga butang, makita o dili makita, ang nagbuhat nini ang Ginoo. Tanan nga mga isda nga nasa tubig, tanan nga mga mananap nga nagkamang sa yuta, tanan nga mga langgam nga naglupad sa kahanginan, ang nagpulong na. Pag matalihan, patay na siya. Una-una ka kapalo sa ugma, kung nga bituto na tulog, ang kita. Ang mga hayop tao, pasahin mo sa Ginoo, sa ugma, nakala to, salamat ako ka. Mauna nga tanan nga nagbuhat sa upan, kung wala kita ginusong, kauban sa tanas, yawa, kung ang tanan yung mga mili, mga putika, tanan nagawali sa dili, uyon sa kabutong sa Ginoo, kampong sa Ginoo. Kanya ang panahon na mga kaisunan. Matod pa sa Bible ni Karen, tagaan tao ng ikatanaw ba, na walay lain ka makita ang gawas, kung nandito sa tupan malay na dili maluwas. Nanalito isa po, at inyong son, inyong mama, inyong papa, ito, hindi mo makita ka na mo langoy sa kalayo. Nakasikip niya ka, tabangin ko kainit kayo. Mga kisunan, mga kapag sa Inggrisyon, sabay kayo. Nga ang luwa, kita sa pangata, magandagay-gay. O bumanya na, pahiran sa Ginoo. O dili mo tabatiyon, o kaluoy sila. O katong mga tao mong nadawtan, kauban sa tanas, maglangoy sa kalayo, silutan sila, hangtod sa walay, katapusan. Doon kasabot, mapisang gamay na lang ang mabilis sa part sa tuglawas. Ang kalayo o ang kainit atong pang matagamdaman sa kainit, sa kasakit, mga kaisunan. Kay sinugon ta hangtod sa walay katapusan. No? Grabe, no? Pero nakalitan ko isunan, hindi tangay magkabalakaw. No? Bago nagkasunti, atong kabalakan kung walang asa, Ginoo. Ang pangutana karon, kung sa may atong buhaton, kung sa atong buhaton, aron ta, no? Dili ko sa mga tao nga maglangoy-langoy tayo, kung dili atong masiguro, ang kinabuhi ko na nagkatapusan aron sa pagbalik sa Ginoo. Ikaw ka kong kauban sa tubong Biblia sa panimalay, na si mama, na si papa, na si ate, na si kuya, na si bunso, no? Na adito sa langit, kauban sa Ginoo hangtod sa nagkatapusan. Ang tabag sa Panayas 2:3, mato pa nila, pangitaan ninyo si Uba, kamong tanan ng mga maagop, kayo ka
iyang mga sugo. Pangitang pagkamatarong, pangitang pagkamagong, nangyari ka mo. Pagkataguan sa adlaw sa kasuko umaga. Tungod kaya ang Ginoo mga kaisiman, sa iyang pagbalik, matod pa sa Revisyon 22:12, ako muanhi sa madali, o magadala o balo sumala sa inyong binuhatan. Kung ikaw nagbuhat o mayo, lahat ay ganti. Kinabuhi o wala na nagkapusan. Kung ikaw nagbuhat o gawtan, naputi ganti. Kamatayon. Kaya ang bayan sa sala, kamatayon. Ang panandal sa Ginoo, mga kinabuhi o wala na nagkapusan. Karon makaisulan na sa inyo. Apan nga sila pidang kitagaan sila o pidang sa Ginoo. No? Apan sa wala pa sa ligaw, ipahinungtuman sila. Sa panahon sa lunok, no? Ipahinungtuman sila sa Ginoo. Sulod mo saan ka, anong dili mo mga batay? Apan, wala sila gitubos sa Ginoo. Sa atong panahon karon mga kaisula, naapot tayo pidang sa pagpuli. Apan atong hinungtuman, 1 Timoteo 2:4, gusto sa Ginoo nga ang tanang tao mamaluwas unta kanang words nga unta anong gahanyo ba kung kay ikaw kung naatay freedom sa pag-uli batong paniyos ni ako ba akong panimalay mualagad kami sa Ginoo so nito to nasa yung desisyon asa ba yung sundon ang Ginoo ba o ang pagtulunan nga dili sa Ginoo no mo ni ito doon ayo kitan to na malingkabo na uban sa tawag sa Ginoo nga kita matag-adlaw, matag-unya sa matag-karon, magalakaw ta kauban sa Ginoo. Aron sa pagbalik sa Ginoo, wala kay kabalo, ug mabas sunod bulan, sunod tuig, ug ano sa? Kung kita magalakaw ginagay katukan, kay kauban atong Ginoo. Kung kita magalakaw kauban sa Ginoo, initan nga mobalik ang Ginoo, sigurado na nato ginabuhi. Ang isunod sa atong panahon karon, gusto na kong balik ang Ginoo. No? Tungkol kay grabe, no? Daghan na nangamatay sa virus. Ang uban nangamatay tungkol sa kahadlok na mabaksinan. No? Wala namatay di baksinan, puno namatay sa kahadlok. No? Grabe yung kasunod. So, sa pagkasuntay, mamatay mo ito mabuhay. Matod pa sa Roma, kapag sumusotso, na iya ta sa Ginoo. No? Ayok, hindi matawag ko ito, no? Naamoy na puko, o inyong mapikas na buhay, samtang ka napabot sa pagbalik sa Ginoo.
Apply o kaning atuang sugar. Then ang tubig dayon. Tulang tungaon para ang kuan maka ang tubig na dayon natong i-apply. No? Ang tubig. Kuha tubig. Samay utang. Wala. Video doy. Mana ka rin na? Tubig. Alangin yung ginawin ng tubig ha. Kumutalin. Tara. Malugaw pa lang na. Malugaw ko na ron. Saan pagtapos? Una sa tanan amo nga pasalamatan naga-sponsor nini ang Adventista ng Bisaya SDA Ministry. So usab amo nga gipasalamatan ang mga kaigsuonan nga suporta nini aron mapadayon o mapahimo ni nga maong evangelistic meeting. Karon ato nga nakita ang ato nga mga kaigsuonan din nga dapit malipayon kay sila nga nakikuban kanamo uban ato nga madasigon usab nga magbubuhat si Pastor Herminio Depon. O ato sila karon makita mga kaigsuonan nga malipayon kay sila nga uban ni Pastor Depon nga nagaluto sa ilang mga camp bread, no? O mayong hapon sa kausapa o dagang salamat. Naluto na. Sarap. Oh, sarap. Sakit asin. Dami. Okay, sa ngalan sa Katipunan, Luasis Lake, especially din sa Situbo Church, uban sa pagsuporta sa mga batanon, sa ato nga makaigsunan din sa Situbo, mao kini ang ato nga mga seminaryan sulod sa tulo ka mga adlaw. O karon natapos ang atong programa nga naguluhan o ang atong tema paglakaw kauban sa Ginoo. So, uban nila kami malipayon nga gusto namo ipabot ang among pagpasalamat sa grupo sa Adventistang Bisaya kauban sa pagdumala ni Ma'am Lia Bularon. Ma'am Lia, kauban sa mga kauban, kami malipayon sa pagpabot sa among pagpasalamat diya sa inyo sa inyong pagsuporta sa atong ginahimo nga evangelistic meeting sulod sa tulo ka adlaw. So ayop ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin kaninyo ug ugma aduna kitay bautismo ug daghan nga mga miling kalag nga bidawat ngadto sa Ginoo ug ugma na sila makiguban sa Ginoo sa pagsimba sa Espiritu sa kamaturan. So sa ngalan usab sa makaigsunan, salamat kayo sa inyo nga pagtambong ug paghatag og panahon kanang nga mga panalangin mawala na siya apan ang pinaka-importante nga panalangin nga itong madawat mao kana ang kinabuhi nga wala na katapusan unya sa pagbalik sa Ginoo. Amen. So mabuhay! Buhay! Okay, dungan ka. Salamat.
Adventistang Bisaya. Ready? 1, 2, 3. Hi! Hello! Hi! Unas tanan, pasalamat ta sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagpanalangin sa matag usa kanato. Ilabi na sa luyo sa Bagyo Dante apan siya naghatag kanato og maayong panahon sulod sa tulo ka adlaw. Labi na karong adlaw, adlaw hulay, adlaw mabalaan, nakahimo kita sa paghiusa sa pagsimba sa atong Ginoo. So sa ngalan sa Katipunan Luas District, especially sa Sitobo Seventh-day Adventist Church uban sa Makaigsunan, among ipabot ang among kinagsingkasing nga pagpasalamat ngadto sa ato nga mga sponsor. Labi na sa ato nga sponsor nga tuwa sa gawas, no? Si Ma'am Lia Bularon uban siya makauban sa Adventistang Bisaya Ministry Volunteers. Ma'am Lia, liyo ko pabot sa imong kauban ang among kinakasing-kasing nga pagpasalamat ug tungod niya na nakaani ta og 14 ka mga hamilin kanan. Ako sa pasalamatan ang atong nga mag-alawit na sila kanunay. Nakikuban sulod sa tulo ka mga adlaw hangtod nindot na. Ini nga bahin mao ni si Brother Jeric, usa sa atong mga iway leader sa Katipunan Central Church. O kining isa sa tunga mao ni si Brother LL, usabot sa atong iway leader sa Ruhas Church or Central Church. O niya nga bahin, mausap po na sa atong nga iway leader sa Katipunan or ang atong presidente sa youth sa Katipunan Luas District, si Brother Sien Steven Dumayo. Kini si Brother L. Lugo. Kini si Brother Jeric Kubel. So salamat sa inyong pagsuporta sa atong programa o nahimo kini nga mga puson. Salamat usab sa mga kaigsunan. No, matag-adlaw lahi-lahi ang nagluto. So salamat sa inyong pag-support. Salamat usab sa mga kaigsunan sa taga-Mamara. No, naa sila gahapon. Sila ang atong mga singers kauban po sa atong tulo ka mga batanon. Ug labaw tanan, salamat sa mga kaigsunan dinhi sa iglesia sa Sitobo. So ni kahaponon, sa ngalan sa iglesia sa Sitobo, daghang salamat sa atong mga sponsor gipanguluan ni Ma'am Lia Bularon. Labaw tanan, salamat ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo naa siya kanunay nakikuban nato. Bisan pa man sa pandemic, apan ang buhat wala nabalda kundi nag-ani ta og 14 ka mahamilin kalan. So kuna ko daghang salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Thank you.
Then sunod, Claudia Samonen. Pwede mo siya og dagang linggo. Isa pa. Oh, gikan na sa Adventista. 1, 2, 3, smile. Okay. Waki-waki.